Gianunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbalhin sa 36 billion pesos nga pondo gikan sa flood control project sa DPWH ngadto na sa DSWD. Kini atol sa nagpadayon nga investigasyon sa mga maanomalyang flood control project sa nagkadiang lugar sa nasud. Lakip sa programa sa DSWD nga mapondohan sa ibalhin nga binilyong pondo ang Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS ug Sustainable Livelihood Program. Dugang ni President Marcos Jr. sa dugang pondo sa AICS, mas daghan ang matabangan ng mga Pilipino panahon sa emerhensiya sama sa paspas nga operasyon, pagpamalit ug maintenance nga tambal ug uban pang gastos. Gibutyag kini sa Pangulo sa iyang mensahe atol sa programa sa pag-ila sa 18 ka benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon 4Ps isip warang Pantawid Pamilya didto sa Malacañang. Kinalulugod ko, ibahagi sa inyo ang halos 36 na bilyong piso na pondo galing sa DPWH na nakuha natin sa flood control project. Itong halagang ito ay ilalaan natin sa mga programa ng DSWD.